Lalaki gipadakop sa gituhuan niyang uyab, human siya pa sa nginling nga mimolestya sa biktima. Nahitabo matud pa kini sulod sa barko, diin sila nagkaila. Sayran ta ang detalye, pinaagi ni ining report. Sangko sa langit ang pagmahay sa 39 anyos nga lalaki nga si Jack. Nagpaanod siya sa iyahang pagbati ato sa usa ka gabi nga gugma. Kay inay kalipay kasakit sa sulod sa bilangguan ang iyang natagamtaman. Gipadakop siya sa iyang gituhuan nga hinigugma nga si Rose kinsa gikasakay raniya sa barko gikan sa Mindanao. Suma ni Jack nga atbang ra sila og tihiras ni Rose ug iya kining gihagad sa pagpangaon og noodles hangtod nakaabot sila sa rooftop sa barko ug didto nagatakdo ang ilang lightning love hangtod na malik sila sa ilang tihiras. Uyab naman may sa barko, sir. Kaya katumang ko na mo dito sa taas. Ako mo siyang ipakaon, sir. Nahibong na lang si Jack nga pagkanaog niya sa barko. Gipadakop siya sa mga otoridad. Kini tungod sa pasangil nga gimulistiya niya ang babae apan hugot niya kining gipanghimaka kay lisod nga adunay mahitabo kanila kay aduna may mga tao tapad sa ilahang tihiras. Apan doon na hinuon siya gikumpisal. Doon na ginahitabo ninyo? Wala po noon, sir. Asar man ko to? Badi ara po, sir ba? At anak-anak po, sir. Wala ni mo gikuha niya ang ginataw? O man ako ka na, sir. So to, bukod-bukod mo sa mo? O anak, sir. Ang lalaki adunay pamilya sa Mindanao ug mibiya siya kay manarbaho unta dinhi Sugbo aron adunay ikasuporta sa iyang pamilya. Busa nangayo kining pasaylo ngadto sa iyang asawa nga nagpatintal siya sa laing binuhat. Ay, ko pa sa ilo siya. Yan ang tintal lang yun ka? Tintal lang yun ko, sir. Basig makadungog siya ano sa Kaya maluway lagi sa nako lagi. Kaya doon ko niya. Doon na ako pamilya dito, sir. napakay pamilya. Sir. Pat ka ba, sir? Baluman na siya, sir. Ang Maritime Police nga maoy nagdakop kaniya wa pa muluwat og pamahayag samtang wa pa usab kakuhay og pamahayag ang reklamante nga si Rose. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.